Naadire karon ang mga kurokotoys mga amigo. Nagkarga og abaka nila Kuya Ronron nga Velasquez. Kita ani tamang tanaw-tanaw ragod kay di man ta kadaog ana. Karon pagid ta kabalik aning mga voice over mga amigo. Kaya ang akong cellphone jud nga ginaedita naguba ang speaker ug ang mic ba. Kinahanglan siya ipayo nya partang mahala biya gyud ang payo ato. 25 kaayo nya wa biya tay kwarta. Pero karon mga amigo nakabalik na tag voice over kaysa kung manghod nga cellphone man akong gigamit. Kung nakabantay mo pangit ang tingog karon kay pangit man nga cellphone. Unya gisabayan pag yung taligsik diri sa mua. Partang banhaan ni akong voice over karon. Banha pre. Gialsa na ni Rolando ang pinakadako dra mga amigo. Alig-aligon ba? Tuaraon sa nahitabo hagbong ra. Mao ni kalingawan sa mga kurokotoys diri mga amigo. Kung kasagaran makit-an mi ninyo sa kaon-kaon. Karon kani nga medyo dili ni kaon-kaon eh. Alsa-alsa ni og abaka. Ninaog na yung Migo George diha mga amigo kay mutabang og hikap-hikap ba. Hikap ra gyud to makaya diha kay di man ta kadaog ana kay namatay piang sa likod. Diri sa mi nagama og content mga amigo kay wala pa may basketball gud karon. Pero taga-adlaw nandulag basketball ana. Pero tagsar ta mag-video og mga highlights kung kurokotoys ang magdula. Kani nga dikit mga amigo tuloy-tuloy ng voice over na to ani. Di ta magpasagit ang mga pagsubok nga gihatag sa Ginoo sa tuwa. Maski nangaguba na niya atong cellphone paningkamutan gyud nato ni. Naningkamot kani si Rolando diha og alsa-alsa o. Alsa pre. May na lang daw ni mga amigo makapalit og laog sa manok. Kani nga baka mga amigo ibiyahe nila ni ron og Davao. Unya ang driver ani kurokotoys gyapon si Wowski TV wa. Mao ni pinakakusgan sa kurokotoys mga amigo o. Si Boss Amo Manager. Kanang 80 kilos to 90 kilos idambil ra na. Nya ikaw diha nga nagtanaw unsa man padambil ka? Sige ra naglurat na imong mata diha. Undagi sa nang scroll nimo diha be. Tabagi sa mi diri og kay gipaningot na ni ako mga kumpare dire. Tuara si Roland mga amigo di dumbbell na pod. Tanawa ra ko na among Boss Amo Manager ra murag nagdala og papel ba. Pero kani akong kumpare dire murag gigutom na gyud ni. Hinay paglihok sa sawa oy. Inday pre. Kani akong kumpare kusgan gihapon ni. Kung baso ang gunitan, baso pre. Lamang jud ning tig-video ta mga amigo kay mosugot ra sila nga dili ka moalsa. Moalsa man ta ko ganina nya giingnan ra ko pag vlog ra diha. Video ang among mga highlights nga dumbbell ba. Automatic video dayon ta diha. Tanawa kong kumpare og gialsa na niya ang 20 kilos nga baka. Pero naglisod gihapon no. Aw kanang nagtan-aw diha lisod jud nagkaon og maigo na ko nagkinumo ang pangana. Suko ka pre. Nabag-uhan man ko sa kurokotoys karon mga amigo kay nangawala man nilang habak sa tapol. Tanawa ra ko na pas-pas kay na mohakot og baka. 8,000 kilos gud nga baka ang ilang gihakot ron. Basta kay ang tubaon niya tiba-tiba gyud. Pero dili naman imo inom inyong Mingo George mga amigo kay masuko si Kuan, masuko si Mama. Og sa mga nangayo og sticker ha paabot lang ta kay coming na. Unya katong mga nagpa-reserve automatic na mudaan ato. Kuhita lang ko ninyong bakitan ko ninyo. Kay magdala-dala ko dagi sticker ana pag moabot na to. Og bakitan po ninyo ning mga kurokotoys pangayoy gyapon ninyo ni kay gitagtagan ako ning sticker. Kani si Boss Amo Manager, si July, si Huawei, si Roland, si George, si John Lloyd Tabodlong og si Kevin nga buya. Mao na akong gipangatagan og sticker mga amigo. Pasensyahe sa jud ninyo akong voice over mga amigo. Medyo samok jud ni karon kay nagaulan man dire. Unya dili jud ni pwedeng dili ta maka voice over karon kay tambak na ta sa video. Wala na ko edit so kada tong naguba ni akong cellphone. Gishare na ko, bahala wala mo ilabot diha. Pero kani akong kumpare labot jud kayo ni siya. Tanawa ra ko nang totoy ni kumpare o kay giabs-abs na ba. Nag-apil-apil po nighakot ni si Kobe po dire mga amigo. Sige sinamok aning nanarbaho. Dili po di siya palipat sa kurokotoys mga amigo kay kung asa mi didto po na siya. Mao nang taga-video na mo, naagi na siya permente. Karong sunod shoot na mo sa Migo George mga amigo, papilo na ako nag-acting si Kobe. Mao na atang-atangi sa mong pagama og skate. Kung dili ka mo atang mga amigo, ikaw akong atangan unyang gabi eh. Atangan pre. Ang atangan og utangan o mao-maora og tono. Ang nakalahi lang sa atangan kay kanang mag-atang ka. Atangan nimo nang nakautang sa imuha. Katuig tok na pay mga utang, bayad na taon mo. Kapoy biya sig paningil. Balik ta diri sa baka mga amigo. Bahalag wala ta balike. Happy ta rin sila mahuman og hakot dire mga amigo. Taod-taod ani nila musiga na ilang mata sa kamaro ani. Mao gud na iyang papansin mga amigo kanang i-flex niya iyang tato. Sige flex sa nang tato niya hantod karon wala pa biya na nabayran. Shout out Jan Impro. Jan pila na like kulang ani ni Rolando ana yang tato. I-comment diya sa ubos be kay para mabulabog. Bulabog pre. Kani lang gihakot karon mga amigo kay sa bayot man eh. Wala ka kagets. Avaka. Jodi ana na magkeke. Jots ra kagunahuna day. Gitaod na ni Huawei dire mga amigo ang kadina sa forward mga amigo. Kuyo ni nga kadina kay diri sa babaw gibutang ba. Dili na mo ko di maagig simento ning forward unya. Mulutaw ra nig hangin padong Davao. Kabantay ka ng parachute. Mao na mo bira niya unya pababaw. Katong na mga abakahan dia. Pwede ra mi ninyo makontak. Mukarga ning kurokotoys niya mo diskarga pud ni. Mao na mga work na mo diri sa Marayag. Diri mga amigo gitrapalan na nila. Ampingan jud mo ni ani basta mga mahal ba. Kung wala ka giampingan pasabot ana dili ka mahal. Baratohon ra ka. Tanawa ang abaka o ilan ang gitrapalan. Ilaha pag yun ang moskitan. Unta tanan palanggaon. Ikaw diha wala ka gipalangga no. Aw
nagsigaram ko ng mata nimo sa kamaro. I-shout out sa ang naghatag na ko og stars ha. Shout out Juby Bakiran Dukot. 11 stars yang gisend. Basin day napay mo sa India, mo dawat ra pug ko.